Unang Korinto Kapitulo 7. Karon hisgutan nato kadtong mga butang nga inyong gisulat kanako. Maayo alang sa usa ka tawo ang dili pagminyo. Apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawa sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mangasawa ug ang babayi mamana. Ang lalaki kinahanglang magtuman sa iyang katungdanan ingon nga bana, ug ang babae kinahanglang magtuman sa iyang katungdanan ingon nga asawa. Ang asawa dili mo'y magbuot sa iyang lawas kundili ang bana, ug ang bana usab dili mo'y magbuot sa iyang lawas kundili ang asawa. Ayaw ihikaw sa inyong kaugalingon ang usag-usa, gawas kon magkasabot kamo sa pagbuhat niini sulod sa mabung panahon, aron magamit ninyo ang inyong panahon alang sa pag-ampo. Apan pagkatapos niini, makabuhat kamo sa naandan, ingon nga magtiayon aron dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas, gumikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. Gisulti ko kini dili ingon nga usa ka sugo, kundi usa ka pagtugot. Maayo unta kung kamong tanan sama pa kanako. Apan ang usag-usa gihatagan sa Dios sa iyang kaugalingong hiyas. Ang usa kining hiyasa ug ang usa lahi usab. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo ug kamong mga byuda nga maayo kaninyo ang pagpabiling mag-inusara sama kanako. Apan kung dili kamo makapugong sa inyong kaugalingon, pagminyo kamo, kay maayo pa nga magminyo kaysa masunog sa kaibog. Alang sa mga minyo, aduna ako'y usa ka sugo nga dili akong kaugalingon kundili iya sa Ginoo. Ang babaeng minyo kinahanglang dili mubulag sa iyang bana. Kung mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab o kaha makig-uli sa iyang bana, ug ang iyang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Ingnon ko ang uban bisag wala ako sugua sa Ginoo niini. Kung ang usa ka bana nga magtotoo may asawa nga dili magtotoo, ug miuyon ang maong babayi sa pagkigtipon kaniya, kinahanglan nga ang lalaki dili makigbulag kaniya. Kung ang asawa magtotoo apan ang bana dili, unya miuyon ang maong bana sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglang dili makigbulag ang asawa sa maong bana. Kay ang bana dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa paghiusa sa iyang asawa, ug ang asawa nga dili magtotoo gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pagkahiusa ngadto sa Kristohanon nga bana. Kung dili pa ingon niini, mahisama unta ang ilang mga anak sa mga dili magtotoo. Apan ni anang kahimtanga gidawat sila sa Dios. Apan kun ang dili magtotoo buot mobulag sa iyang kapikas nga Kristohanon, tuguti siya. Sa ingon ni ana, ang kapikas nga magtotoo, bana man usawa, wala nay kabilinggan, kay ang Dios nagtawag kaninyo sa pagpuyo nga malinaw. Asawa nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong bana, o bana nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong asawa. Kinahanglan nga ang usag-usa magkinabuhi sumala sa gihatag sa Dios kaniya ug sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Mao kini ang akong gitudlo sa tanang simbahan. Kung ang usa ka tawo tinuli na sa dihang gitawag sa Dios, dili kinahanglan nga wagtangon niya ang ulat sa pagtuli. Ug kung dili pa siya tinuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili kinahanglan nga magpatuli pa siya. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang matag-usa kinahanglang magpabilin sa samang kahimtang sa dihang gidawat niya ang tawag sa Dios. Kung ulipon ka sa dihang gitawag ka sa Dios, ayaw ka na igsapayan.
Apan kun mahikahigayunan nga makagawas kamo sa pagkaulipon, pahimusli kini. Kay ang usa ka ulipon nga gitawag sa Ginoo dili na ulipon diha sa Ginoo. Ug ang tawo nga dili ulipon sa diha nga gitawag siya ni Kristo, nahimong ulipon ni Kristo. Kay gipalit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa tao. Mga igsuon, angay nga ang matag usa magpadayon sa pagpakgiusa sa Dios sa samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Mahitungod sa mga dili minyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo, apan ani ay akong hunahuna ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan ni ining panahona, gihunahuna ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya gulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. Ug kung ang usa ka dalaga magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kalisdanan nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Sukad karon ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak sa marag wala maghilak. Ang nalipay sa marag wala malipay. Ang namalit sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit. Ug kadtong magpahimulos sa kalibutan sa marag wala magpahimulos niini. Kay ang kinaiya ni ining kalibutana karon hapit na matapos. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tawo nga dili minyo magtagad sa buluhaton sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siyang magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang hunahuna. Ang babae nga dili minyo ug ang usa ka dalagang putli magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot niyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay magtinguha man siya sa pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan, dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinuon buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto ug hingpit, nga magtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Apan kung ang usa ka lalaki mahinigugma ug ibati niya nga iyang lihok wala magpasidungog sa iyang hinigugma, ug dili siya makapugong sa iyang kaibog, ug ibati niya nga kinahanglan siyang magminyo, paminyua sila, dili kana sala. Apan kung ang usa ka tawo bisag wala pugsa, hugot nga nakahukom nga dili magminyo, kay makapugong siya sa iyang kaugalingon, nan maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Busa ang mga tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo, apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Ang asawa walay kagawasan samtang buhi pa ang iyang bana, apan kung namatay na ang iyang bana, makahimo siya pagpakigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan, apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Ginoo. Noon mas magmalipayon siya kung magpabilin siya sa iyang kahimtang karon. Mao kanay akong hunahuna ug nagtuo ako nga ang Espiritu sa Dios nagpaluyo kanako ni